Arizona Buntag, Surigao, Arizona Buntag, Pilipinas. Sa headline sa atong balita, pasaherong buntis nakaalak sa gisakyan ining bus. Sa detalye atong paminawon, isip regalo ngadto sa mag-ina maka-avail matod pa ang bagong nahimugsong bata og libreng sakay sa Metro Shuttle hangtod nga kini mag-edad og 18 anyos ug maghatag usab ang kompanya og in-kind gift. Sumaya pa nahimugso ang batang layaki suyod sa Davao Metro Shuttle bus nga dunay biyaheng Malita Davao pasado alas 7 sa buntag Oktubre 7, 2022. Ang bata ginganlan kini og Demetrio Jan. Sumala pa nga usa ka blessing ang pagkatao sa bata sa suyod sa bus sa Metro Shuttle.